Good morning mga idol. For today's video mga idol, sayo rin kong mata mga idol no, kay mauli ko sa lugar sa kong asawa mga idol. Karon mga idol, maligo sa ta mga idol. Ning una naman akong asawa gahapon mga idol, so karon maapas na po ko siya mga idol. Wala may magsabing kuyog mga idol, kay among mga trabaho mga idol ilahi man guming trabaho niya, ang mga risdi na mo nagka watak-watak. Dugay-dugay naman pud ming wala ka uli sa ilahang lugar mga idol, so mo na pud tong among atuon mga idol sa ilahang lugar. Among bisitahon niyang mama dito yung mga anak mga idol. So mag-prepare na ta sa ato ang dalhonon mga idol no. Sama ani mga helmet ug mga bag. So dito na po ko sa tago mamalit og mga makaon na mo dito mga idol. Kini mga orasa day mga idol na sa mga alas 4 kadlawon. Para inigbiyahe na to niya dili kay init. First time din ako ni magmotor mga idol no. Tagom og Davao City, motoron lang nako first time nako ni. So kita-kis ta dito mga idol sa probinsya mga idol. Ako anang ipaandar si Motmot mga idol, kaya ako anang ning ibiyahe. First time niya kaming duha ni, first time na mo ni magbiyahe nga biyahe layo. So mga idol, kita-kits ta dito mga idol. Paingon na dai ko. Bye-bye. So naabot na dito mga idol no. Nakainom-inom na po sila dahil gamay mga idol. Muna nga malipayon na kayo sila. Mao din ning mama sa kong pares mga idol no. Nagtadtad na siya og manok kay amo ang ihalo sa amo ang giluto mga idol. Mao din akong ipalit dito sa tago mga idol. Wala ako ka video mga idol kay isod man kay mag video mga idol no. Magpalit ka mura kag lain tanahon sa uban. So mga idol, nagpainit ang tagmantika mga idol no, kay magluto na daw sila. Mo din na ang anak sa ako ang pares mga idol na ulitaw na. Kana pong iyang tapad mga idol, mo po na iyang uyab mga idol. Kay pagkaugma mga idol, manuhod mi sa iyang ginikanan sa iyang uyab mga idol. Kay mamalayi naman daw ni siya mga idol, magbinyo na daw ni siya. So gisugo na ako nagpadad. Abot sila mga pato dali mga idol oh. So mao nang ganap diri karon mga idol no. Mao din natong kahimtang karon nga dugay-dugay ta nga wala naka-vlog mga idol kay sa kabisi sa tong trabaho mga idol. Karon ra ta nakabuhat og content nga taas-taas nga video mga idol kay busy na ta sa tong trabaho. Sprite. Oyster sauce. Tubig. Kulang pa sa. Sure ka? Tubig. Kulang ra kay ng tubig oh. Sa buo basta karon butang ka ng pagkain. Go. Ano? Luwag mo be. Di pag-slice na. Oh, man. Gusto mo dang ano para. Masunog na yung tiin. Dai bagay tila. Nag, amber na ni pulyo og carrots. Wala ka na human ba?
sa bawah. Kung siya tawag pula, ano? Sa mali, eh. Grabe gyud. Grabe gyud kayo. Nako manay ko an. Ay, gisakit sa Toyo nak may toyo. Ikaw bang buske? Dali makainit. Ang man to ibutang dire. Sige. Asa na pet? Dira, gi. Sira yung loud flip. Ah, chinit. Ay nahubos naman di ay. Dili mo siya na yung purmasar. Siyupon naman na siya. Siyupon. Kaya kung lataon ni mo na siya, marba siya kutok. Oban gani ani orasan magana na magani minutes gani 20 minutes. Ikan paglunod nimo lapas na siguro.